So what's up guys? Kami ang Kandaw Eyeviners. Mo ni ang katapusang sugilanon sa zombie apocalypse. So palihog lag suporta, subscribe og hit ang notification bell. Shout out ni Gamer Sonic og ni Biyahe ni Bry og shout out sa akong pamilya og sa mga taga Hypermart, labi na ni Rinan Katipay, among boss, among shout out day sa among #1 supporter si Pastor Giovanni Tambahuyo. Shout out sa mga amigo sir pangatulog oy. Mata na mo. Shout out sa akong ka-touchmate diya sa LWCF. Shout out tayo sa akong mama nga si Irene Alberta. Ay, shout out guys sa ako ang mga supporters sa Bordex TV nila sa Rindoki family sa Inday Sipat. Ayaw din kalimot sa pag-subscribe sa amo ang YouTube channel ang Kandaw Eyeviners mga ka-Bordex. So, thank you. So sa ako ang boss amo diya sa Hypermart si Rinan. Sa ako mga amigo diya si Daluidoy, si Warren, mayong adlaw. Sir Shagit sa Kandaw Eyeviners. Sige, yan. Programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Ug ani-ana ang atong gikahadlokan. Ang pagsalob sa adlaw paingon sa kagabion. Ug ang mga wakwak, mga kikig ug uban pang mananaw diri sa atong kalibutan. Aniya na sila, naglakaw-lakaw, aning atong kalibutan. Pagbantay ka mo. Saan ang lugar ni? Naman ko kabalo din na kita. Jada Valencia. Sa Valencia. Tulong na.
Naraday ka. Basta Birds, okay na Birds. Sama kagikan. Asa si Kintoy ug si Bubog. Natakdan sila pagka-zombie. Ay kabala ka Birds. Kay na ako'y tambal. Kinahanglan ako, tabangin lang ka Birds. Unsa man yung tambal? Kinahanglan lang ko puno ug mga dahon sa kayamito. Oh, tabangi ko. Kinahanglan ta makakita og kuan jo. Tambal gyud para mapaayo sila. Pero kinahanglan tagmas. Wala ko'y mas Birds. Ay kabala ka kay di ako'y napalit sa mas gikan sa Mercury Drug. Oy, magsuot sa kong daan. Pero nagduha ko para mapalit nimo. Oh, yado. Salamat. Kay mangita taog. Atong unahon si Bubog. Ug pangita. Tara. Hinay-hinay lang sa paglakaw. Di ato tagapita. Padulong na ang mga zombie Birds. Oh, hinay na. Ayok sa pa. Makuha na kong tambal para nila. Sige, unsa man ang mga tambala? Mao nagkayamito. Dahon sa kayamito. Sige. Wala ko nakitang bunot. Pero unsa man ang nakitan? Kuda, ikog sa pagi. Sige, okay na kahit pang bunal lang sa daw pang limit na diri sa kalibutan. Tingala natin, suga na itong orasyon nyo para mamayo. Bakuha na itong pang zombie. Gunod, buko. Zombie mo pahawa sa imong lawas. Bug! Mamayo na kabug! Kung saan yung lugaran eh? Kata sa Chada, Valencia. Pero sa Valencia, Negros Oriental. Oh. Katong naay lami nga sibaan? Oh, ni siya. Ang tusinuan nga lamit diri sa Valencia. Katong naay gwapo nga mayor? Oh, katong dutong Kintoy. Affected na sila. Natakdan na sila pagka-zombie. Kinahanglan na ato na silang matambalan. So silang tabangan mo nang. Tabangi may. Kinahanglan mamayo na ka. Tindog na. Ang bulungon. Tara. So, di pa na to sila dakpon. Isuot sa ning mas pamprotekta sa virus. Amo ba Birds? Oh, sige, salamat. So, para ato na silang dakpon. Tara. Tura sila. Hinay lang. Teka, talikod na sila. Una ko si Dudong at si Kinit. Sige. Kilis. Sila diri. Tara. Ato nang kuha si Kintoy ug si Dudong. Tara kay gapalay. Nainira. Kuha si Kintoy. Dala, ang tambal. Pugi. Ang tambal. Ang orasyon na sila. Ang orasyon. Bakang! Asan lugar niyo ba? Sa Chada, Valencia. Diba sa pandawan yung taklan? Kung sa akong pag-ika sa mga zombie, dire ko naabot og ginalagan. Dire sa Chada, Valencia. Lami si Bo Andre. Oo, Kita. kami sibaan nila sa Ika rin sa Sa Chada,
Ada Valencia. Kandaw ay nalagat sa kandaw ay. Wala tayo nakabutog ng tanay. Oo, diri kita. Isa ka to ni. Kinahanglan madakpan ako ron. Ang bagitan nga sulti sa kandawan. Pero sa di man nagtakon, isa ka sa ninyo ning ambas nga gihatag ni Lolo Dokyo. Nay, asa man ni? Kay na sa mga virus takdan mo. Kay lisod ra ba kay to dakpon tong banggiitang zombie di sa kandaway. Dali na yung suot kay. Kay hapon ta ni. Ato gulungon ang banggiit. Ya. Uno, dos, mundos, atake. Nete. Nete. Amo tagon si Bugong. Amo tagon. Bugong. Kita Bugong. Kadri. Bala Bugs. Bangko para pungkuan sa zombie para matambalan. Silhig. Isilhig sa daotang elemento. Daspan para masalod ang daotang espiritu ug ilabay sa basurahan. Kami ang Kandaway Fighters. Ayun na ang banggiit ng zombie. Sunod bitawa. Sinita mo na ko. Nahimo kang zombie natakdan ka og virus diri sa Pilipinas. Okay na. Pero okay na ang tanan. Okay na kayo. Ako ni Okay na ang tanan. Zombie. Oh, okay na. Kinali ay.